Bueno, Luzon, Visayas at Mindanao kutod sa maabot ni ato ang video. Live ni sa Reels usab i-upload ni. So makita og madungog ninyo ni ang ato ang ginabuhat sa atong trabaho sa panggobernos Ginoo nga nagsugod nas pagmando unya ang katuyuan ani ni mao ang panaghiusa kali kahusay kalinaw. So niining kabuntagon o kaudtohon ang atong tema, atong asyo, mao ni ang Ginooning balik na kadala na bagong pangalan. Mao ni kamatuoran. Na busa kining mga pulong nga among gisulti igsoon gikan sa sini. Tuning kusog-kusog gamay. Pulong Ginoo gikan ni sa Espiritu Santo. Unya kay gikan man ni sa Espiritu Santo. Ug dili gikan sa kaalam sa tao. Kay kining kaalam sa tao, tanawa ra ning kaalam sa tao.